So, ang gabi sa tanan, kay gabi man ako nagibuhat. So, trading with Pandora. So, kini nga course is basic lang ni katulong sa mga baguhan. So, asa man to magikan sa basic man jud kay daghan gusto makabalo mag-trade, especially na itong mga Bisaya. No? So, kani nga ko ang course is for beginner lang siya guys, or guide lang siya. Dagdag knowledge ba. So, pag na ka, so, ang trading is, unsa man imong goal? So, baka mo dato, gusto baka mo padagag kwarta. So, is this the right path? Mao ba tama ba imong panungan? Mao ba jud ni? Trading ba jud ang imong gusto? Dapat naon nimo ni unsay imong goal, tama ba imong path? Kay trade lang ka kay tungod trade si amigo, trade si angkol, uso ang trade, uso investment. Before ka mosulod, nganong mosulod ka ani trading? Naon nimo nga tama ba ni imong sudlan? Kaya nga man, ang trading is grabe ka risky. Risky na siya guys. Ako, kapilan ako na sunugan. O ang kaning trading pod is all about effort. Dari ang effort mo, dari ang pasensya. Dapat taas kang pasensya. Dili ka pwede ani nga nang kuan kay ka nang impatient kay ka pagkatao ka nang magdali ka. Dili na pwede diri So, magdaog dito diri is ang taas og pasensya o kanang abi kang willing kay ka mag-wait ba. Nay mga usahay man gud nga dili trading opportunity. So, mo-avoid lang sa market. Pero kasagaran mo gud sa uban, hala, basag dili trading opportunity, tora position. Mas ka naglibog na, tora position, tora sunog. Ni siya nga ang trading kailangan siya og discipline. So, sulod na ni diri sila trading psychology, ato mga philosophy. Sulod na sila diri. So, pang introduction na to is kaning trend line. So, before ka magsugod og trade, actually, naked trade mo dyan siya una. So, trend line is identify nimo asa ang area of value. Ma-identify nimo ang pattern o ang trend line magamit sa mga guide. Guide ni siya guys. So, unsa man ang trend line? Ano yung trend line kaning yellow? Trend line na siya. Ang trend line is maghatag sa mga og asa dapit ang resistant. Asa dapit ang support. Asa dapit ang next support, next resistant. Mag-hint sa imo nga asa ka dapit mag-exit sa imong trading position or asa ka mag-position tungod ma-identify nimo ang resistant ug ang support. Ito sa chart. Mao na siya ang naked chart. So before ka mag-trade, pwede nimo na siya i-zoom out. Zoom out nimo na siya. 1 week na dako ra ini. So mga 4 hours lang. So zoom out nimo niya, ma-identify na din mo na asa ang resistant ug ang support. So kini ang resistant. So yung resistant is nara dyan na siya sa taas. So ang support is kini. So makana ka nganong diha man? Nganong diha man kan nagbuta og resistant nimo support. So diha na magbutang kay daghan nag-hit hit reject or hit na reject na mga price. For example, kini kaming 9.8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daghan kay siya reject apil pa ni. So, diha pa nimo ma-identify kung asa ang resistant. So,
mutana ka nga nganong kana siya ang assistant. Kapila man siya gitistingan, no, sa price action sa mga balls niya, no, awa pila siya gi-reject. Hantod the next reject is nag-down jud siya. Wala na yung na diri psychological level na ang buyer, no, ang buyer is hadlok na. Nanay ko ang psychological level nga weak na ang buy point. So saan mo pagkabalo nga weak na ang buy point? So imagine na ay kuan sa track and field. So kanang patasanay og hangin na lang, ang patasanay og hangin. So patasanay og hangin, ang taman lang is 10 lap. Okay. So 10 lap. Now, di ba, sige ka ang lumbanay dagan sige og tuyok. Then siyempre sa first lap kusog pa kayo dagan, ikaduha kusog pa. Kalima ginahinay ta pagka-unom, medyo hinay na dyan, di na kayo kusog pagka-pito, murag na hinay na kayong price action, dili na kayo pangkuan, price action, hinay na kayong dagan. Hantod pagka-8, murag makita na dyan yung mga nana di weakness. Pagka-9, hantod pagka-9, kay probability man siya, di mo siya 100% na makuha ni mo ang 10. Nag-reject din siya. Nag-reject din. So meaning na is gikapoy na or exhausted na kayo ang mga buyer. Exhausted na kayo. Kapoy na. Though gitry nila og kanang stay dito pero wala na jud, dili na jud siya wala na yung mamalit kay psychological level naman. Naman din mo ni kay first hit down. You try og retrieve. Balik nila. Hit na pod, wala, nag-down. Kaya na pag-pump, hit na pod, nag-down. Diba? Every time mo, sulod na ni ang emotion or trading psychological level ba? Nga, every time nga mutungtong siya og 9.8, 9.9, mga kwan, na tendency nga, dili siya sustainable nga, mo-support dayon ang nasa ilalom. So, syempre, lalom na kayo ang gisakaan. So, psychological level lang siya. Ang katong mamalit diri guys, mo na tong mga walay balan nga basic. Mga basic course ba kaya man na FOMO man. Mo dyan na yung naon nga sa trading, perminti ang opportunity. Kung wala gani ka kapalit gani nga action, kani nga price action, ayaw nagukod. Ayaw na. Kaya na naman ito yung mid. Diba? Mga ni mid. Median ba? Statistic. Diba? Ayaw nagukod. Ayaw na. Tama na. Kanang hulat ka o another swing. Example, kini. Namalit diri. Asag pang bagdo. From 9.8 to 9.3. Niliman ni mo na. Asa na nga sunog. From diri na po 9.9. For example, 9.8 nagpalit. Asa na hundong 9.4. Nag-hoping na namubalik ang candle. Okay, rag-spot ka. Kay, okay, pili lang magmapuan ka. Ibaligyan mo barato. Pero margin imong gamit. Wala. Kuan ka ng mag-psychological level na kanina. Tendency nga cut loss na lang nimo. Cut loss na kaya na. Kung okay, ragagmay kay leverage. Pag leverage, times 25, times 50, nasubad, times 125, wala na, liquidate, sunog na dyan mong kwarta. So, mo ni gamit sa trend line, ma-identify ni mo asa ang resistant, asa ka dapat ma-exit. Now, before ka mo-enter ani nga trade, diri nga region, identify ni mo asa gikan ang price action, asa gikan. So, matong gingon ako nga sa 10 lap, di ba, 1 lap. So, for example, 1 lap. Tanawa dere 1 lap. Paspas pa kay pag 2 lap, 3 lap, 4 lap. Hantod pagka 9, pagka 10, pagka 9,
Wala na kaya, kapoy na. Kung 10 na siya, di nag-pump ni hantod 10,000, clear is sky is quad kayo, ang clear kayo, di ba? Sky is the limit. Pero wala man, grabe rejection, di ba? Grabe rejection din na price. Nga naman, daghan makayo og resistant, na resistant diri kani resistant ni siya, resistant. So identify nimo asa ang gikan ang price action. So diri naggikan ang price action. Diri So grabe kayo ang price action diri, grabe pump. Grabe kay pump, nagpump. So nag-retrace. So naiuban nga diri ang ina-expect. So nag-pump and then nag-down, then nag-pump. Ana ilang price, ilang expectation. Pero dili ang expectation, ang gihatag sa market is kini. So pag retrace nila, nag-pump, i-reject, nag-down. Reject, down na po, reject. So every time na gikan sa 9.8 siya gina-reject siya. Psychological level mo siya. Adlock na itong mamalit yung uban diri hakala. May nga 9.8 ana man na siya. Sunod mo ang trading panda emotion nga 9.8 by time to short ba ning ngani nga kuan kay mo naman ni ang pinaka highest highest value no sa resistance mo nang una nimo pangitan is find nimo asa ang area of value, asa nimo pangitawon ang dapit ang asa ka dapit mo exit. So dapat na kay trading plan, dili lang ka naputanaw lang ka sa market muni ka dali enter na ka pinakalit. No, mali na siya. Dapat na kay trading plan nimo nga asa ka dapit mo position, asa ka mo exit. So mo na maghatag ng trend line og guide, no? So guide mo to dire. So di ba hatag siya og area of value, identify ang pattern o guide siya. Mo na gabit sa trend line. So kung gamit siya, mahimo siya og makabalo ka sa dapit ang resistant. So makabalo ka sa resistant, makabalo ka sa dapit ang support. So tanong ko sa mga support o resistant. Tanong ko sa mga support o resistant. Ang support mo na siyang naga-hold sa price, sa current price, no? Mo na siya naga-hold sa current price. So kung akong binisayaon jud og explain, so kini siya level nga 8.5 kani nag-hold ni siya. So every time nga bahala siya dili siya nag-weak siya diha, basta dili lang siya mag-open og another candle diri for example another candle kana confirmation na siya nga break na ang support. So nga unsa man na ang support o resistance. So example kini. So ang support o resistance is nagahatag sa imo og guide na asa ka mag-buy or sell. So mo ni mga resistance yung support. So ang candle, ang trading range sa candle is kini lang. So for example, mo niya to ang diri siya nagsugod sa support. So nag-ana lang ang candle, ang ana lang price action. So pag igo sa resistance, kung giingon ako diri ganina, ini pag igo na niya ni resistant man siya, pag igo na siya, probability siya, chances siya nga mo baba siya. Diba? I-reject. So, mag-down na po siya. Mag-down. Now, ang probability na po sa down is once na ma-hit ni nga level is move up na po siya. Move up. Now, muna yung tricky part dito. Tricky part ani is once na ba maalam ka, once na ma-hit, na-hit na, time to short. Ayan na siya, di ba? Paano siya tricky.
Once na ma-hit gani na siya, may tendency nga ma-break. Once na ma-break kanina, usay ginabuhat sa candle is kanang grabe kay sutoy. Mo retrace gamay sutoy na pod. Amo na ginabuhat sa candle. So, napoy classic nga break nga pag pump na break, iduaw niya ang old resistant. Ano na siya? Resistant equals to support. Support equals to resistant. So, once na ma-break si resistant, mahimo siya og support. Once na ma-break si support, mahimo siya resistant, no? Ani resistant, support ni mahimo na siya resistant. Kung ako. So, kasagaran mo gud mahitabo is ani trading range, no? Kasagaran mahitabo ana siya nagpa-break. Pag open og candle ya, ana din ka nga, uy, time to buy. Kay mahimo man ang resistant may support. So, mag-wait sa confirmation nga mo support ba yun siya. Okay, pag open sa candle, naman yung nga uban good nga action nga pag open sa candle, dito sa baba. Luoy kayo ka. Pating sunuga sa mga kwarta. So, wait sa og kanang confirmation na pag break ani, musutoy mo na siya galit. So, naiusahay nga iduaw niya ang resistant na imo nag-support kung balik na po siya. So, set din ka sa imong una nga every time nga naay ma-break nga na ma-break nga mga example mga resistant o mga support is mangita na siya bagong range. Kita na siya bagong range. So, for example, na-break daw ang for example, na-break ang 15K. So, sunod range anak niya is 17. So, nga naman, mag-forecast ka sa behind range. Forecast ka sa behind range. Balik ka sa dating price action kay for example kini diba? Example kini. Tingala ka nganong sige ka reject ang 9.8 dari kaya ka nang sige magka-reject nga once na mag-break ni dire sa tuloy naman niya. Tingala ka nganong sige ka break so mag-forecast ka asa man dapat ang nganong dagag pandara resistant nganong mingon ko resistant ingon ako sa inyo guys once na ma-break ang level nga support ug resistant mahimo na siya mabaliktad na siya for example kita kay papump man ta pataas man ta so katong mga old support sa una mahimo na tong resistant kani resistant samot na sa 1 week mga week candle resistant hawa so ibuhat igo lang siya mo every time nga kini ipop down sige talay down try na pod down so kani siya try na pod niya so mo na siya ang tricky part nga every time nga gani ma-break nga level for example mga support resistant ani mga ning-ani support ug resistant so mangita din na siya og lahi nga range for example na-break ang 8.4 so sa may next nimo nga resistant ay mo support kinsa may sunod mo salo so kini siya diri salo siya ano man diba ano man from resistant nahimo siya support diba from resistant again from resistant nahimo siya support kung papababa tato ang diri ata siya reject mayon ka uy nanta area of value na to sa therapy sa ang trading range diba so
Naiuban na mag-hold sila, naiuban po nga diri ra po sila mag-sale. So kung mag-hold ka diri mo sell di okay kayo, pero namo gayusahay nga mag-psychological ta ba nga kasi mo retrace na niya maigo sa imong current position, sayang imong profit. So ang range, ang imong bantayan lang ani sa trading range is momentum. Tawag lang ana momentum lang imong ana. Kaya naman, for example, ang presidente sa US, ana, may promote ang nasa gi-promote niya human konektado diri ang konektado siya. So, syempre, if gi-promote sa presidente, syempre magkuan jud siya, mag-pump jud, di ba? Grabe jud ang pump, no? Kay kuan man siya, good news. Good news. So, grabe kay pump, mag-pump jud na siya. Mo lang tendency na sa mga old nga resistant, easy lang kayo na siya i-break. Ano man, massive ang pump. So, for example, 80% sa trading action is puro bull. Puro pa-pump, puro pasaka. So, itong mga gahi ng mga resistant, na easy ra kayo siya. So, itong mga 20%, itong mga siya, mga trader, mga neutral lang, mga naggulat lagi hapon o kanang tama nga posisyon. So, mo na ang bantayan ang momentum kay for example kini kini diri nga level diba pag break momentum kaayo grabe kay pump pila an kay taga 4 hours kun niya pila ka 4 hours ni ka session 1 2 3 4 5 grabe kay momentum kaayo sa bowl. Grabe kay momentum kay mo tunggingon ganina sig mo pay pagdagan kusog bagay pagdagan. So from diri ang swing low diri na po siya ang mo na rin tama niyang swing high. Mo na ni ang imong resistant mo. So mo gina akong giingon nga wala kayo resistant. Naay mga resistant diri pero mga minor lang unlike katong diri sa taas na jud mga dagko na gani kayo kay psychological level lang naman ni diri isa pa may ka nga kung palit pa ka diri ulahin na dili mo to mga uban na nga mga sunog mga sunog ilang kwarta kay ulahin naman kay sila kapalit pugson pa nilang market ba nga for example katong nagdagan niya napugson pa niya padaganon pero gikapoy na so magpahuway jud ang market mag-down jud mag-trace jud siya so okay like spot kaya di ba kay safe ka niya leverage imong gamit margin call imong trading so dakong tendency maipay mo stop loss or ma-liquidate ka kung di ka mabutag stop loss nimo sulod ang trading psychology diri nga mo balik pa siya saka di ba for example pababa na siyempre ikaw pababa na mo short pud ka man ibalik na pug saka mo na avoid ninyo guys dili ka mo trade diri sa median statistic na siya median nga naman diri man nagsugod og kanang diri ang mga building structure ni sa trend ang gani kasi mo ang trend line nga gamit kay siya right atag si mo guide diri ang building structures ang mid diba example pag pump kay ka nang kani siya sa mga swing trade lang niya pwede ra pud sa scalp pwede ko mag scalp pero nagpareha ra man gihapon pud sa kuha lang kay ako swing trade mo ko example diri ka nagpalit so dako kayo ang tendency nga kayo psychological kayo nga hold back ka or sale ba nimo tamang scalp lang good lang good kay nimo i-hold into guys unlike atong sa mga swing trade diri malit na to sila diri kayo ipalitan nila for example 8.5 8.5 to 10K so yun nga swing trade taas kayo pila man mga 15% kung sa ako lang wala ko nagapalit sa mid wala ko nagapalit sa mid so identify nimo ng mid guys is katong
ang swing high sa taas, pinakataas nga resistant o pinaka-major nga support. So mag-open ganit taglaing candle diri sa baba, meaning ana pa-down na jud ang market ang ginahatag. So ayud kalaban na ang market, di ba? Ayud kalaban na ang trend. For example, nag-short na, di ba? Pababa na, ikaw gusto jud ka mag-long, kay gusto jud ka mo patin kay mo jud nimong gusto jud. Oh, pila ka gibagdok, diri nag-dump na diri, di ba? Example, okay na, nag-dump na. Example kani, dump. Uy, paano ni siya kanang diri, for example, ano maka-identify mo ng mga support. Uy, support ni. Support. Mungkin kong giingon, every time nga naa ganin ma-break na mga level sa mga major na resistant o support, mangita jud na siya og ang trading range na po niya nga bag-o. Wala ay jud og kanang pagdali-dali every time nga naay mga ning-ani nga mahitabo. Do opportunity ni siya kung for example, opportunity siya pero psychological naman siya. What is pag dump mo balik og saka, di ba? What is pagpalit nimo diri ni saka siya gamay ipalit na ka. Di balik ta pud og dump. Ting uyan nimo. Wait sa og kanang confirmation is anam guna siya. Diba? Na ang confirmation is 80%. Prediction is 100. Profit ng ano yung profit. Hali kay prediction lagi nimo 100%. Pero ang disadvantage is saman wala kay confirmation. Ito naman, nag-predict lang man ka, probability, pure probability man. Do kung makuha po na yung mga prediction ni mo ani is na may 100%. Diba? Unlike sa confirmation, 80% lang. Pero, profit gihapon. No? Profit is profit man. Diba? Gihatag nga confirmation, bahalag 80%, pero profit gihapon siya. Unlike sa probability lang ka, prediction lang imo, hula-hula lang. Pero, lahat ba usahay ang market kay once na una-una sa sa market nga daghan mamalit diri ang dapita. Ato pa ning post ban, for example, ako ning kanan. Ako na ko ni. Diba? Ano ko ni ha. Diba? For example, ano lang, So, wala kay support 3 pero nag-down. Pag down ikaw, una-una ka mag-support yung diri dapita. Support yung dapita. So, nag-buy ka diri mag-buy limit ka. Yeah. Mag-leverage po 3%, matama po nga masunog po ka. Magayong giingon nga basta massive gani kayo momentum, mag-wait jud ka og confirmation bago ka mo-enter sa trade. For example, kini nag-dump, diba? Ay muha diri ni sa dapitan mag-confirm. Pero yun sa gihatag sa market, pating lapos na pating. Siyempre, diri ka magpalit, diri man ka mag-stop loss. Pating igawa sa mo stop loss nimo. Diba? Igo ra gikawat sa market ang imuhang partak. Sunog ra dayon. So, muna, i-recap na ko ha. Muna kung mukan gani mo trend line is identify nimo ang asaang resistant. So, kanang si resistant is daghan kapila siya gina-reject. Kapila siya gina-reject. Doesn't mean nag-reject siya kadua katuluan na. Muna na siya. So, pila siya nag-reject. Katulo, ay kaduha, asaan mo ang support.
sa imong support. Pangitaon pud nimo asa ang mid or imong heart line sa imong trading. Heart line mo siya. So, for example, ini, nag-dump, pagsulod, diri ana po siya nag-trading range. So, pag-dump ana niya, mangita na siya og trading range niya nga asa ba? Asa mangita siya bagong support. So, kini nag-support man na siya ang 8.6. So, below ana nga 8.6, below sa 8.6 mag-open siya mga line candle dra. Sutoy-sutoy na dyan na siya. Sa baba. Sabtan ba? Comment lang mo kung wala na sabtan. Current support na break na pod. So, katong mga current support guys, mahimo to siya resistant. Katong mga resistant na once na break po na to siya, mahimo po yung support. Ana na siya kasayon. So, kani siya, for example, kining kani siya. So, explanation po dana is itong mga ascending triangle is mailhan man naman na siya. Mailhan naman na siya kay, for example, first support, then resistance. So, unang support, pop, hit, down. Na-hit ang support, nag-down. Balik po siya, nag-down. Ito, di balik po nag-down. So, ikaw, makahint na ka na kay trend line. Naman na gamit sa trend line. Makahint na ka nga, kanang pahina na ang palit sa pahina na ang kanang buyer pahina na. Ano naman, for example, diri na namalit diri 40 million. So, 40 million pump, abigay pump, igo ato ang resistant. So, mabantaan tigod di mo nga maglugos na siya abot diri sa resistant. So, next na po diri is 30 million. Pila lang. Sunod 20 million. Antod 10 million. Antod wala na may mamalit, di ba? Wala na may mamalit kasi may mapalit. Silingan, dili na. Wala naman maisahay nga mag-break na. So, mag-break na siya. Ano man, mangita na po na siya og bag-ong trading range. Trading range. So, sa ato, padre na po siya magana. So, pag-pump na po na niya, dakong tendency na kini siya nga level, katong 40 million, 10 million, dako nga tendency nga ma-reject na siya. So, first try, mo ang gingon nga, depende sa momentum kung abay announcement ang mga China, president, so ba kayo nga i-influensya ba ang mga nganing klase nga coin. So, dako tendency nga ma-break na siya. So, kung ba, for example, kung normal days lang jud nga, majority sa probability nga dire na siya taman, so dire na pala siya pababa pa. So, nga na ang pag-base, no? Sabi niya, kini pod sending is siya. Akong ingon ganina is dili siya sustainable pump siya. So, dari to ang resistant. Ilang ako ipan ha. So, mapon niya to ang support. Notice niyo guys nga every time nga ma-hit sa resistant, down. Pero, nagka-alarm o kataas. Momentum po siya. So, siya nga pag-pump, down, pump, down, pump, down. So, meaning, naagya po yung mga trader or mga buyer nga willing mo palit diri nga presyo. Moto mo sa mga scalpers ni siya, like, sa mga swing. Kaya katong nga ni kay once na diri mo kitong gingon lagi ka 40 million, 30 million, 20 million. Mabantayan nimo nga sunod aning nga united ako nga tendency nga ma-break ni balik mo bump no kana po ni siya. Ngita na mo siya trading range. Pag break ana niya. So, kini ba
Support ba ni? Pag dili, buak. Kini ba mo-support pa ni pag dili, buak. Pag kini ba dili mo support, mo kan ba ni buak. So balik po na siya, ana na po na siya, or pababa na po, pababa na po. Listingan mo po niya ni, itong mga old support na mo, listingan na po niya, mabuak, dili, pababa, pababa. So, ana na siya guys. In line na to, atong topic is support and resistance in line. So, sa mga candlestick po, usually akong kuan naman jud ayo ani ginatiman-an is kinilang week. Kanila mga week. Mga week na tanawon mo kinila kini mga week, mga bullish, mga bearish ana. Explain ako. So, kini nga candle is pag green gani, mag-closing price is mag-open ang next candle ana is sa taas. Pag pula, ang closing price is sa lalong. Example. Example kini. Diba? Kita taga ang breakout. Breakout. Ara-ara. Para mag-gets. Diba? So, nag-reject siya dito sa taas. So, pagbaba niya, nag-timing kayo na nag-open dito sa ilalom. Pag open sa ilalom, grabe kayong dump. Dump. Grabe kayong dump. So, nga naman, nag-open man siya, dakong tendency nga mag-open siya nga muna siya gitawag og ganyan nga confirmation ni. Confirmation ni siya nga naay trend reversal. Confirmation na siya. Kay from the top man siya, niya man i-reject siya dito. So, ang momentum diriya is puro na lang short na kung ako'y pa puro ang momentum na puro na lang short. Unlike diri unlike sa uban kini nag-dump until nagsaka, and then nag-open siya diri di ba? Pag dump, nag-open, nag-dump, nag-open, nag-dump. So kani kon na siya, price action kani siya. So pag open na po niya diri nag-dump, di ba? Pababa ni siya kay bababa ni. Pero na-notice nimo guys nga grab ang iyang katason sa iyang week kanang sa tumoy. Kaning sa tumoy kana. Meaning massive ang buy. So pag open na is baba na pod. Pababa. Ba kanya pag open na ni, di ba pababa. Pero nagbaba na siya, grabe na siya baba. Pero ma-notice niyo is ihang yang week lang yang kapayat, meaning daghan na malit. Nangayo na confirmation. Kay ani kuan na kay ni siya nang tawag na rejection na siya na pababa. Nanay rejection, meaning time to na siya kanang time to buy. Buy. Then pag open na po nag-dump, pero kato swerte na tong diri makapalit kawaan to bahala diri to uban na 8.6 di na to kina pa sila. Manot ang paano guna ng meaning ani is weakness ba. Grabe ang rejection gikan sa baba. Dili sila gusto mo baba pa jud ang presyo, meaning daghag buyer nag-atang diri ano man mo na kong giingon guys. Ano ang giingon? Diri ang imuhang swing low nimo mo ang giingon nga nindot ang trading if kabalo ka magulat. Pag diri pag hit diri nag-dump, di ba? Massive kayong buy. Massive kayong buy. So pag na pod pag buy nila 8 pwede naman to nimo ma-sell og 8.9.
Diba? Tala ko na kayo na. O na kayo na. So, kung ano pod ka, dili ni itong mga greedy, dili nila ibaligya, hold strong, na sila ha. Pero dili kayo small risk kayo siya kay ilang stop loss dool raman. Pila raman ang 5% magpan nila or 25%, 10%. Unlike diri ka magpalit, diri yung stop loss ting layo di ba? Asa makalapit mag stop loss? Diri level risky kayo. So, yan ang mga tirada sa mga swing type na trader. Kung buy dip, always na sell top. Ang sell top, buy dip. Sunod kay example kani mga week. Week na siya tawag na. Example, kini. Diba? Pump kay siya. Grabe kay pump. Pero gi-reject sa mga short. Gi-reject ang price. Nag-down na dyan siya. Nag-down na dyan siya. So, nga na ang pag-base sa mga na-price action nga rapid rejection kasi nga ni mga week candlestick pattern. Ako dili kay kung nagawa na ng candlestick pattern. Ang akong ginatiman na lang dyan nga kini nga ni after downtrend parisa naman siya lang indicator kung tama ba yung way. So, katulang man sa kung naamay ka ng mga question, comment lang mo niya. Try lang ako ka ng feedback. So, kanin siya guys, para lang din sa mga basic pang nagtuon pa jud. So, napad man ko i-upload sa para mabalaan ninyo. Kanin siya, basic lang din siya. So, akong i-recap is recap na ko ang area of value. So, area of value gani guys is mangita asa dapit ang support o ang resistance mo. Asa dapit ang katong range lang, di ba? Asa lang to dapit ang range. Mo na pinaka-safe nga way sa trading safe kayo nga dili kayo dako ang imong pildi meaning gamay ra. So, kaduha ni find the support manang mga trading setup nimo imong mind candlestick pattern. So, ang trading setup nimo is mga trend line asa dapit butang nimo imong trend line, asa dapit nimo butang imong support resistance, asa dapit ka mag-buy or sell. Dapat naka-trading setup jud ka, naka-set plan jud ka kay kasi mo kahit kag-buy na wala sa imong setup, mahay na ka kay nag-negative naman ka. Sunod, candlestick pattern. Kung balaan mo ng candlestick pattern is ang momentum. For example, momentum pattern naman momentum sa bullish. Bullish. Momentum na sa bullish mag-short ka. Sa naman. Momentum sa bullish. Bullish. Bullish man bullish. Happening pa short. Pag-hit sa 9.5, pa-short na. Ang momentum na sa short. Diba? Kapilag reject. 1, 2, 3, 4. So, mga anong gi-reject man siya. Pati siya support man mo ng resistance. Okay, na-break man siya. Asa man siya dapat na-break. Tara, down. So, ato lang sa remember niyo guys is ayud kilaban ang market. Kung unsa may gituman sa market, mao jud na siya. Ayud sa nga grabe na kay short. Ikaw pa hero jud ka nga long. Luy kay ka. Okay, salamat.